i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Kuya Totoy and Lola Hubag. Palihog, tawagan na lang ko sa pangalang James. Naningkamot kong dawaton ang akong nahimong kapalaran. Pero bisag giunsa nako, dili gyud ko happy mga lodi. Gibuhat man ako ang tanan, pero ang akong kasing-kasing, dili gyud mo cooperate. Sa nilipan ako ilahos ang pagsaysay, palihog, paki-play sa kantang Both in Love. You may not show it, I may not know it. From the start, everything's magic when we're together in this wonderland for two. There's nothing like it, won't try to hide it. Anyone can tell there's nothing you can do, 'cause you're both in love, both in love, seeing eye to eye and feeling heart to heart. Yes, we're both in love, both in love with each other from the start. Good morning, mahal ko. Good morning. I love you. I love you too. Kaon na ta? Ngano ka? Wala lang. Unsa lagi? Lami kay mo mata sa buntag ba? Ngay kang una ko makita. Ang imong smile. Asus! Nambola kapag yun din ha. Tinuod na, mahal ko. Sige na, nitoon ako ni mo mahal. Pero mga ta para dili ta mga late. Bisan unsay mahita mo. Dili ta magbuwag ha. Nagsapot naman tabahin na dili pa. O lagi. Pero nahadlo ko para nimo. Basin usa ka adlaw. Ibu akong biyaan. James. Yes, it's you. You're the one in my life I've known. Kuya Totoy and Lola Hubag. Mag 1 year na ni Chris. 44 ko. Siya 31. Parehas ming katrabaho diri sa Davao. Sa kadaghan kong problema mga lodi. Si Chris ang akong sumbungan. Magkasinabot magyud ni sa halos tanang butang. Pinangga ko niya o pinangga ko sab siya kaayo. O malipayon ning duha, mga lodi. Para ni nako mahal? Yes, mahal ko. Gitiguman ko ganing mo ang singsing. Aww. Wala man engagement ring? Yes, mahal ko. Joker jud ka ba? Seryoso ko. Kung naamang ko'y gustong pasuoton na ng maong singsing, ikaw, Chris. James, please, ayaw na gudana, uy. Sakit-sakit rin na sa dughan ba? Bawa na tinuod. Ang pingin ng maong singsing ha. Simbolo na sa akong dakong gugman nimo. James. Many times
I wished you were here through the velvet shadows of my dreams. Many times. Kuya Totoy and Lola Hubag, si Chris, ang babae nga gusto kong makauban sa kong kinabuhi. Siya ang babae nga gusto kong ihatod sa altar. Pero dili na kana mahitabo. Kay dako man kong minyo. Naminyo ko sa babaeng wala ko'y pagbati. Kay isa ka lang gani mag-ulian diri sa usa ka buwan. Unya imuha pag yung kong talikdan. Kapoy ko sa biyahe. Bisan unsa naman lang irason nimo James? Unsa? Wala na kaganahin ako? Unsa man? Gusto kag honest nga tubag. Isip ka na rin, no? Unsa? May gisaligan na ka? Diya ka hawd. Mao magkani nakasal ko nimo. Kay hawd kay ka mo manipulate og tao. Bisan wala na hitabo naton ni atong gabi una. Nagpailakilag yung kagtugan sa imong banay para makorner ko. Bisan kabalo ka man unta, gawa jud ko'y feeling sa imuha. Mao ba? Pues wala kay choice. Bisan pagkapila nimo balik-baliko na ako, nga dili ko nimo mahal, asang wag yapon ko nimo. Ug ayo ko bikla. Kung dili ka gustong mabalhin imong birthday sa November 2, kasabot ka? Bullshit. Bullshit, ang kinabuhi ah. Give me time to care. The moment's here for us to share. Kuya Totoy and Lola Hubag, naminyo ko kang Adelpha. Pero bisan gamay, wala jud ko'y gugma niya. Gipikot ko niya mga lodi, ug ang iyang mga ginikanan. Tuupod kaayo nga may nahitabo na mo. Gusto ko man untang musibat ni atong panahuna, pero wala ko nabuhat. Tungod kay gihadlo ko nila. Nga kuno, may daw tang mahitabo sa kong pamilya. Hangtod ka sa mga kong mag-antos aning babae, mga lodi. Gawa yung ko'y gugma. Palihog in town, tambagi ko ninyo. Maghulat, James. I feel good. I knew that I would not. Shout out sa tuang letter sender nga si James. LeBron James. Nga di na siya malipayon sa iyang partner. Yes. Usa man ron? Kuan ron. Head office. Di na siya malipayon. Oh, Yeah. di gid siya malipayon kay wala man siya labgod atugod. Mama. So na siya asawa na pud siya kalib-in diri sa Davao. So, lain-lain mo story ning kinabuhi sa tao, no? So, di ta mo Yes. husgang. Oy, nangabit ka. Oh, Di ka pwede mo storya na kay wag ka kabalo sa histories kinabuhi sa tao. Gawas kung sugod pa lang daan, ikaw hinungdan, ganun nagbulag sila. Ikaw ang angay ipapriso. Labi tayo, tao yan na bisag wa bayri ba magbuot-buot o controls Gani. kinabuhi sa yung tao. mao man siya mo'y affected kayo. Oh, pero karon letter sender, ikaw siguro na no, dili man po ni mahulog nga naliti of marriage ni kay ipanal nimo ang marriage kay sa daan pa lang Napugos ra ka. napugos ra ka pero ni pirma mo gud mo duha gud Gani. na may kay- consent ninyong duha. Yes. Mahog na siya para siguro na ubang mga dato diha nga nangabit ilang mga asawa or bana. Huwag gid sila nisugot nga magbuwag. Oh. Oh. Oh, same sa kaprito ko na ilahan ako sa buwan Oh, babaw. Bahalag mga bit ka, bahalag na kay babae Wala. basta uli ako diri. Mao na Gani. siya mo pasabot. oh. Napoy mga kanang mga ilado gud kay mga artista nga Mm. kanang nakakuan sila pero wala gid Nakabuntis. sila nakasal kay ngano ang wa gyud nakigbuwag Mm. ang katungkuan ang Ang iyang asawa. live-in. Oh. Wala nakigbuwag. Asawa illegal jud. Oh. Oh, Bahalag. ang legal. Oh. Bahalag nang nguan ka diha basta dili kita kabuwagan kay magantos kag apil. Bita. Wa kay freedom. Sa ato pa. Sa ato pa na may damay na ni. Oh, damay-damay na ne. Abi nimo kay kanang kuan Ikaw. nang others ka, Oh, buwagan ta ka. Ikaw rin malipay. Dili, pag uli ni mo, samtang makita.
Pero depende dong, ambot. Kung kaya sa babae, o maibawaan na si mong asawa, basig mabugnuan na. Yes. Ha? Or pwede mahigmata siya sa kamatuoran nga. Pwede. Mas og nagbinahalay mo, pero agi kapaingnan, kay lugi siya, kay kasado man ka. Tama. So kung mo give up ni imuhang kuan, Di Imo ba ang kung babae, kay babae? makarealize na siya. siya alkansi, Oh, o siya benepisyo makuha, Yes. kutob ra gyud diha ang inyong relasyon. Mao man. Siguro, I don't know, mas maayo, Mas maayo. mas pabor sa iyang side para Oo. makita po niya iyang asa siya dapit mo lugar. Gani. Pero kung maging selfish ka, kay lagi, love ni mo siya, Yes. Happy ka niya? Yes. pwede mo hampugan. Bugan kung magpapugong siya. Kana lang po kung magpapugong. Oh, kauban na to istorya to last week lang nga. I-assume na lang siguro ko ni kay murag luoy magkaya kong igsoon to na sa langit unya kini iyang asawa diri. Nanay liwat unya sayang mo pud. Pwede assume mo siguro ni kay Pwede Loy. Oh, Way nagpangga. Sa legalities, siguro kung makalinggawas ka na, pero makalinggawas ka sa legalities kay kung natay kwarta, pwede mo sila ito pagitaag bagi. Pwede na mo pangitag paagi labi magpabayad ba turong asawa Oh. o unsa ba. O takabalo. Ito, maabot og ang Pero 5 kung- million imong gastuhon. Pero kung gugmahan kay puto sa imong babae di na mo sugot lagi. Wala Murag makigkamatay na. Makikipatay na, may nga mo tayo. Kakaya na kagbayo. Basta nga anay. Basta-basta nga na, mugubag yung panimalay. Sa aspeto nga legal, dito sa Yes. asawa nga iyahang kasuko, di siguro ta kaligtas dito kay iyaha mo pud na. Mauman. Magpabilin yung magpatatak yun man, namansahan na iyang tibok kinabuhi na sa imong apelido ba niya, pa yung mga bata, utang tula. Kung naaman, wa mo po naghisgot. Sinisgot, kung naay mga bata, siyempre isog jud kay ito kay inahan ko. Ako ang legal, nawala na ta, dili ta legal sa balaod, pero kita ang kuan. Kani atong Murag dako gining kuan dong problema. dako ning trabahoon. Ay. Dili ni siya basta-basta bang kuan. Buwas lang kung kuhaon siya sa langit. Di ta maghuna-hunaan na pero yampo. Yampo! Lagi na may mga butang lang. Ang panahon ay mangitag pagi ba? No? Gani ba naluoyan man problema ha do na makainilhang gugma to ning kuan be. Ato ning tapuso. Ato ning himuak to. Nakabalo gidagan sa panahon. Pero kung imuha na pagitaag pagi para katuingan mo lang di pa ka mahimong selfish sa side sa imuhang Yes. bagong karelasyon karon. Ganang bansay-bansay lang. Kung Balanse gusto siya lang. mo bitaw, pasag di dong. Kay alkansi man siya diha nimo. Luoy po. Bisan pagbalayan na nimo, Oo. bisan pag kuanon ka Kanang- ng imuha ng providan financially pero ang deep inside nga kalipay niya lang murag di gyud siguro. Naikuwang ba? Mm. Labi na makaagi siya og kanang mga kanang wedding dress shop good ay kanang sabay tawag na Rentals. mga rentals. Igur kas tan-aw. Mm. Di ba nimo siya Di ba siya mapasuot masuot? ato? Oh. Kay minjo naman ka. Mao. Gawas ko tingnan nimo lang Gawas lang kung causes Ginoo or ipawalang bisa ninyo yung kasal. Na kay kwarta, pwede magkuan sa tagana. Annulment. Annulment kung kaya niya. Wa pa magutong divorce, mas dali ra unta to. Di pa na, depende pa na kung isa may yung presidente. Maog yun. Kaya katubitawong bag-o lang nag-invento og gasolina gikan sa plastic. Kaya na siya nahimo, pagka after 2 hours sa iyang life. Tawa Wa na. na to, gipalit na to. Kuha na sa Ginoo. Ano mga negosyante? Lugay tani. Lugay tani igsoon. Kuha na ni. Di po sa na. Itong lilin. Salamat po sa inyong pagtanag pagpaminaw. O i-shout out nako ang silingan ni Madam Jima Yamba nga taga Panabo. Muhang pinanggang asawa. Gaya mo sila kuan la, kanang double deck, furniture, kanang door jam, window jam, gaya mo Oy, sila. maayo. Maayo ni sila. Silingan ni Ma'am Jema.
Kung pahimo daw kala, Oh. tagaan daw kaniya og door jam. Katri akong gusto to eh. Door jam man yung ihutag. Di ta mamili to eh. Alas 3:05. Nay, may balita si Lola Kabisyo paminaw. Madayaw Davao, kabalo mo ganina na ako sa bangkiruhan. Namalit og gulay og isda, pero murag nagsige na kog singhot og atsi. Tapos sige pag yung tulo akong sipon. Nakaingon gyud ayon ko dili na ni pwede padugayon basin madisturbo tanan akong plano. Mauni inom ko dayon og Newsep Z plus Forte. Kaysa mga first symptoms pa lang sa sipon, sigig singhot, hatsi o runny nose, dapat aksyonan dayon. Newsep Z plus Forte with zinc versus previous formulation. Mutabang ang zinc sa pagpaligon sa immunity, mao nga mas bilis galing sa sintomas sa sipon by 2 to 3 days with proper diet and exercise. Ug sundon gyud ang sakto nga pag-inom nga every 6 hours. Mao nga kung magsugod na gani kag sipon, inom dayon. Tabang para mas bilis galing. Newsep Z plus Forte with zinc. Available sa mga leading nga butika. Phenylephrine HCl plus chlorpheniramine maleate plus paracetamol plus zinc is a generic name of Newsep Z plus Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you, Newsep Z plus Forte. Yes, mga loves, naata din ha sa kabantian. Jin, mga kasikbit nga dapit din ha. Ato na mo, Jin Katsalian, ato mo dito ha. Kang Mimi Rosales. Daghan kayo aktibidades para sa inyo Yes. kay nay General Medical Consultation, Aha, kapag Pedya Consultation, O, dalhan rin Pedya yung mga la? bata. Kaya pedya. napag Yes. sa mga bata, naapo yung mga Naatay Magic Kids Show. Corner, Yeah, Kids Corner. Magic Para Show. Aha. Katong unsa may tapos Kids Corner la? Mag-drawing sa dito, magdula. Onya ilahan na to tanang mga mga gamit sa eskwelahan nga kung unsa ilahang naduwaan dito. Aha. Para gid sa mga bata ang Kids Corner og Magic Of Show. course, Magic Show. Oh, Libreng naatay. gupit. I check up. Oh, Naatay vital signs, yes. random blood sugar check, Aha. ang na kung namoy mapalit. Ha? Namoy mapalit gikan sa Unilab products. Yes. Magtakos-takos mo dito kung pila ka buok inyong matakos, mo to inyong makuha gawa. Gawa pagid sa panghatag pagid nga tambal. Sus Ginoo. Pwede sa kamo palit. Pwede mo palit ito tambal. Ha? Kay makabarato mo maayo dito. Dagko kay Napay diskwento. previs, mga payong, Tinuod, mga bag, tinuod. taka, ug uban pa. Ha? James Lucina, may hapon. Kita-kit sa Barangay Kabantian Gymnasium, Agosto, Sabadula. Yes, Sabado, alas 7. Alas 7. Kita